Dinhi sa usa ka pribadong ospital, naka-confine sa intensive care unit kining duha ka bulan nga anghel nga si Baby Maricel Gonzales. Pinaagi sa tabang sa mga nagpakabarang individual, natabangan ang naglisod nga pamilyang Gonzales aron ma-admit ang bata dinhi sa pribadong ospital. Makaluluoy ang iyang kahimtang, dunay mga aparato sa iyang lawas ug wala intawon kini kalibutan sa iyang gidangatang sakit. Ganglionic megacolon o dunay pagbara sa iyang tinai ang sakit kay nasinati sa batang anghel. Maglisod kini og kalibang. Kinahanglang maoperahan dayon ang bata. Nag-ingon naman gani kong doktor nga 50-50 daw ang iyang kahimtang. Nagkuhan nga, kinahanglan lagi namo nga makagawa ng hinabang. Wala igong pangita ang magtiayong Gonzales. Maglisod pagani kini para sa kada adlaw nga konsumo sa pagkaon sa pamilya. Labaw na karon nga ang duha ka bulan nilang anghel anay intawon sa kritikal nga kahimtang. Mangayo po kong hinabang sa tagabutuan nun. Wala man yun, pobre man yun kayo, wala yun mahimo na mo. Basin po ugma, kuan po sirat katong dito may sa city naka-admit na po nagtabang na ako ganyan. Mga kapamilya, pinaagi sa itong pagtinabangay. Maluwas ug malayo sa peligro nga kahimtang ang bata aron siya maoperahan o mamintina ang tambal nga gikinahanglan niini. Sa buot mo tabang, palug lamang sa pagtawag sa Tabang Kapamilya Hotline 3429179 o sa numerong 0920-8500161. Ang inyong gamayng tabang maghatag kabag-uhan sa duha ka bulan nga anghel.